Right, nabot na kita. Asa na sa tamukaon na ni Ron? Aray nasa sa unli chicken wings mga brad kay ganahaman kay kumukaw og chicks out chicken wings. Kining klaseng unli chicken wings next level na ni siya. Kay sa pag set up lang daan hanto dig kaon. Ingon sad mo nga lami sad kaayo mga brad. Dapat matilawan sad din ninyo. Karon na nga inyong pangutana ni sa kuha kay boy unsa may lahi sa chicken wings diri ug sa chicken wings sa mga uban lugar. O syempre diri dapita kay daghan kay ni sila flavor mga brad. Ani sila cheddar cheese, barbecue, sriracha butter, teriyaki, spicy Korean, buffalo, gravy, spicy SS, unya na pa joy lemon pepper. Kami sa nila mga juice diri kay thirst quenching kayo. Grabe sa dang sisig nila mga brad. Kining brand sa Boss Manok nani sa Kagudoy, Basak, Marigondon Road, Lapu-Lapu, at bang sa Tandok. Ato na sad ni paminaw atong kaugalingon sa unsay mga gi-offer nila diri. Ilaw na jud ni diri sa may Boss Manok mga brad. Kunting lamiya sa ilang mga unli wings. So na jud sila pina unli promo, unli chicken plus rice for $2.99. Nasa lang unli chicken plus rice with iced tea for $3.49. Unli chicken with rice and fries for $3.49. Unya unli chicken, rice, fries with iced tea for $3.89 pesos ra mga brad. Aw sulit kaayo ni air condition pa jud lugar. Weekdays from 11 AM to 10 PM, weekends 11 AM to 11 PM. Ali na mo kay mungaon na ta.